You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Nandito naman po tayo sa episode 114. 14. Correct. Episode Correct. 114. Sunod na itong Guys. recording, guys. Oh, sunod. Unya, guys, wala na po tayo sugilan nun. Actually pero too late na nako nabasahan. Nagpadala na atay letter sender pero paghimo na ko ani nga content, too late na. So, next week ka na. Oo. Natay lain nga story. Pero next week na to. Karon lahi na pod kay nalingaw lagi ko atong 10 superhero powers and their real life uses. Nalingaw ko ato. Oh. So naghimo kog laing content similar to that. 10 Filipino Christmas traditions. I listed 10 kay para natay maundang ta, para maundang. Okay. Ganahan ko Christmas. Game. I like Christmas. I'm not a religious person or whatever, but I like Christmas. Ako, I love Christmas. Love jo, dili like. I love Christmas. Maski good ka nang medyo, there are times na kanang maisip ni mo na, ay, wa man ko'y kwarta, oy niya, Christmas. Medyo depressing siya a little bit. But the thought of kanang mag-decorate, kay dili man, pag ako mag-decorate, dili na ako nagapalit. Kay na ako'y gina-reuse yun every year. Masking laos na kayo nga naong siya nga decoration. Ginagamit yapon ako siya. Ay, Okay? Ay, kita So, ko dili sa ka inyong Christmas tree. Dili siya laos tanawon. It's very nice. Ay, mao ba? Oo. Oo, kanang kuan siya, kanang happy ko kanang ay mag-Christmas light na pod, ay mag-Christmas tree na pod, ay mga ingana na mga thoughts. Then kanang mga ganahan ko magpa-play og kanang Christmas albums sa mga tao, sa mga music artists. Ganahan ko ana magpa-play habang Yes. manghugas plato. As in ganahan ko, as in. Pero let's start with the unsa man imong ganahan? Ako ganahan kay the get-together, Jud. The get-together. Ay, okay. The gatherings. Yes, the gathering. I like hanging out with my family. I'm very blessed to have a lovely Me family. too. Yeah. Me too. Yep. Yep. Ay, hello, Pero, Jonah Porques. Hello. Pag ingon nimong family nakasimhot siya, mo nang nag-ato siya sa live. Hello. Ay, na-mention ako ang last name. Hello, Jonah Blank. Jonah Blank. Anyway, excuse me, mo niyang list. Ang tradition, ang Filipino Christmas tradition, ang iconic yun no kay mag-start siya from September. Iconic. Iconic na siya. No other country, ang tako inon ba? No other country, I think, na naga-celebrate or naga-start na og kanang tawag na kring kanang Start na og decorate, Oo. start na og patugtog og mga Christmas music. from September. I think no other country does that. Like, wala jud. Wala. Oo. Do you think so? No. I think kita ang pinakasayo na mag-decorate. Sa unang panahon, makita gini mo na mga sayo gyud kay decoration September pa lang. Do you agree na it's starting to fade out kini nga tradition? What do you think? I don't think it's fading out. I just think we're adults now. Mao ba? Sa una man god, we don't have like minimum kayo ang function sa ato ang brain. Low brain Kanang- activity. Low brain activity man gud ta sa mga bata pa ta, sa mga elementary days ana mo na nga. Pag naay mo decorate na o Christmas decorations, murag mo tatak jud dayon siya kay wala lagi activity atong brain Pero karon man god kay overwhelmed ta, natay bills, natay children to take care of, their school activities, naay ka ng house chores, then work. Not to mention. So dili gyud ta ingon nga dili man siya ingon nag-fade ang tradition, but maybe we're just busy, but the tradition is still there. Kay I can still feel it. Kay kanang pag moadto kag mall, Oh.
Tama. naka-decorate na sila. Tama. September 1, naka-decorate na sila. Nya Magsugod makatawa na sila ko. pamaligya. Yes. Makatawa ko kay September 1 naka-decorate na no. Pero pagka October 30, pause lang sa ta. Tama di Pause lang ay. sa kay mag-Halloween pa, mag-trick or treat pa. Tama di ay. Pagka human November 2 or 3, balik na po ng Christmas. Balik na po ta. Tama Kung di ay mapos man di ay nas kalag-kalag. Oo. Which is nice. Like distraction siya from our everyday challenges and struggles and good. Oh. Only if you're optimistic. Oo. Nya, ikaduha. Parol, Christmas lanterns. Right. Kani noon ang feel nako nag-fade. Dili ka tong nag-start na atong Christmas tradition in the Burr months. Dili ito siya nag-fade. Kani hinuong number 2, kaning parol. Mo niya akong na-feel nga nag-fade. Why? Ay, oh. Because people are not buying parols anymore. Like me. Kay, ko'y makit ang parol, naka-display, or na ko'y makitaan pero mas ma-attract ko sa mga ornaments nga katong western ornaments na kanang sige na kanang lingin nga damo. Wreath? A wreath. Yeah. Hoy, Mas hoy, hoy. muna. Mainumduman nimo ang amoy sa parol? Yes. It smells like kanang balot sa yama. It smells like Christmas. Mao noon ni ang akong na-feel na nag-fade, but at least I still see some houses na naga-decorate ani. Mupalit ka akong isa ka parol kanang made of kawayan jud, katong traditional jud ba na nakatago sa kanang cellophane na foil, katong colored cellophane foil na na-light sa sulod. Oo. Katong shiny foil good na parol. Gani kanang ginabalot sa yema, moong guna. Oh, gani, siya. gani. Oh, kana. Mupalit ka ko na isa lang no, pila na ka na ron. Ayo pud mahal oy. Oh. Bitaw na wala na bitaw kay tayo makita na ingon ana no. Wala ka no. Oo. Feeling na Pero- pang Pinoy gina siya. Wala, I think pud nga Filipino kay siya, iconic Filipino decoration, iconic Filipino tradition siya. Kay ang, 'di ba, every country na sila iconic Christmas decoration. For example, sa US na sila is Santa, ilha ba na nag-origin? Ambot, I don't know. Wala ko kabalo. Basta kay mahilig sila sa Santa. Yang uban na ay kanang reindeer, na uban nga ng mga katong sundalo, murag nutcracker something or unsa na siya. Napoy uban kay katong Snowman. snowman, naapoy ka ng katong biscuit ba katong unsa to siya? Katong sa Shrek. Katong sa Shrek nga biscuit. Kinsa ganito? Gingerbread man. Si gingerbread man mo na ilang mga iconic tradition mga ornament nila or decoration nila. Oh. 'Di ba? Naing ana. Ato kay parol jud, no? Very Filipino. Ala ka no, makamiss bitaw ang parol ay. Ano wala tay parol? We don't decorate here in our house. Wala lang. Okay. Ikaw dapat na kay parol kay naga-decorate man ka sa inyong house. Gani no. Mag-try gani ko pangita kung naay barato. Di ko Oo. mapalit og mahal kay basta dili lang ko. Magbuot mo. Siguro sometime soon, siguro hopefully in the near future, magsugod na ko og decorate pod sa amo ang balay when Christmas time comes. Hopefully soon. I can imagine kanang mahuman na mo renovate diha, like diha pa yata ka mag-decorate. I think. Yep. Yep. Kani number 5. Ay, number 5 naman dahil. Pagkita nag number 3. Di ka pala mo, yep. Di ka balumuyap. Number 3, Simbang Gabi. Nadyo ko'y core memory ani ba? Kaning Simbang Gabi. Oh, Di nga syempre naman. naman ko'y mga friends sa ato ang childhood home. Sila Naiding, sila Paula, ano ba? Oh. Di pukawon ko nila kay si Paula maka-come and go maguna sa balay. So, mosulod siya og balay, pero di siya makasulod og balay. Ay sa gate ba niya. Iha kong murag ayo di sa bintana ana. Ling, mata na ling ana. Nya, syempre katulgon pa kay ko, nikuyog ko sa ilang Simbang Gabi. Nikuyog ko, then natulog lang ko dito sa simbahan. Muna akong core memory niya pag uli kay pauli na kay humana ang mass, alive na kay ko. Kay mga on na tao, puto bongbong. Mo ba? Oh. Mora Pero iyang bata pa apas. ako, ayoko i-bash. Kay bata pa kay ko ato, grade 4? Ay, bata pa man di ay ka ato. Bata pa ni mo ana or grade 4 na nagtuo kog high school. No, grade 4 or grade 5 ana. Mga grade, basta elementary pa ko ato.
Buwang mo di ay. Ako nakasimbang gabi ko no, kanang kuan lang. Kauban tong mga high school friends. Ikaw man yata akong kauban siguro kanang katong high school times. Na kanang mga dagko Maybe. kayong mga palda. I don't really remember. Siguro mga kaisa, kaduha lang ko na ano. Kaisa or kaduha lang ko nakasabay. I don't Hapit na remember. baya no? Murag 15 or 16 na gasugod. Basta hapit na ang sugod ana. I Mag-try don't kaya really ako do no. those. Ikaw, mo try ka? I think okay siya. Like makabaktas ra man gud ang chapel diha. I think. I don't Diha know. ra sa inyo? I think pwede. Let's see. Kung di maabtag tapol. It's a Hoy, reality, guys. magkuan pod baya ka, mag-prepare pa baya ka sa schooling sa imuhang anaks? Gani no ay di na ta matug. Pwede ra basta let's try. Mag-discuss sa amin ni Nathaniel Blanc. Kung Okay. unsay kuan. Number 4 kay reunions. Mao na, Diha na mahitabo tanan ang mga reunions. I like it. Dagan man gud naka-off ana. Like daghan naka-leave ana or naka-off jud like holiday man gud. So wala sila trabaho ana. So that's why diha nila gina-celebrate ang reunions. And you know what? I've never been to a single reunion. Naka ng formal reunion, naka ng naadyo'y event place, na ay organizer, na ay tickets, na kada mga high school reunion, Ay, I've high school never been. reunion? Or any kind of reunion na kanang formal ba? Like kanang nagtapok jud ang blank and blank, ano ba? Wala. Pero mga informal reunion syempre. Why Kanang nga kami-kami naman lang ako sa ang pasabot. Informal reunions. Oo, but I'm just, giving you an FYI. I've never been to a single high school reunion. Na kanang mga organized jud sa school, grand alumni homecoming man. No, I've never been. I've never been. Ako sad, same. Pero ang ganahan ako, mao ni akong paborito jud, the informal reunions. Kita ninyo. Kita ra akong ganahan. Yes, I really like those kind of things. Ang kita-kita lang magsabot. Ang pinaka-iconic na, di naman pinaka-iconic, but one of the iconic reunions that I have every year, kay kanang, ang tapok na ako sa ako ang friends that we call ourselves Mabahate Crew. Ah, Mabahate because we are mabait pero hate. Basta kabalo na mo, pan lang na siya. But ganahan ko ana kay ang amo amang exchange gift kay dapat dili mo lampas og 50 pesos. baratohon. So kasagaran kay moadto og convenience, makakitag kabo, makakitag brush, or makakitag ka ng basta di jud mo lampas og 50. Mao na nga malingaw ko ana kay ang creativity nimo ba, like how will you buy a gift na 50? Lisod ba yan na? Oo, lisod. Lisod na. Mas maka-choose ka, I think mas maka-choose ka more. I mean, easier lang ang pag-choose nimo kung mas dako ang budget. Like, mo yung Oo. kag-exchange gift, 500. Mas dali isipon siya, pero pag 50, mo gawas imong creativity. Yeah. Ana, good. How about you? Maglisod po ko ana, maglisod man gani ko kanang maski unsa nga amount actually, maglisod ko dapat na ay specific nga amount. So actually no, you know what? I like nga na ay amount, na ay specific amount kay para dili maglisod. Dapat ana, dapat na specific amount. Oo, dapat. Kay naay uban na mga exchange gift, walay amount. Hala, naatoy kas nga ni attend ko og exchange gift. Walay amount. Tapos ambot lang ha, kay ang ako ang gift Ano, wa man po good. ganang utana. Ambot, ngano wala ko nangutana, bulok man good ko, kabalo ba ka? Ni-attend kong exchange gift. Kuan man 'to, mga parents man 'to sa ano, sa school. Mga parents sa school Mm. nag-exchange gift Mm. me. Apil-apil pug Mm. ko. Mhm. Anya walay amount ay. Ang ako ang gihatag ra no kay kanang scented candle gud na gamay ra kaayo. Tapos ako Ah. ang gift ang pinakagamay, tapos naa didto na ay dako kaayo nga gift ay na-intimidate ko. Tagpila kaya 'to? As in. Ay, oo. Naka-experience ko sa una 'no, sa isa ka elementary school sa akong mga anak. Naka-experience ko na, gi-limit nila ang gift, amount like 500 lang, not more than 500. 400 to 500 yato to. Then, ang naganahan ako ato 'no kay, sensitive kayo to ang principal ba, ano siya una,
Dapat dili more than 10 inch in height. Ay, naa dyo'y size pod. Height and width. Oo. Kaya mga bata man gud, manghilak. Oo. 'Pag makakita nga ang ilahang mga classmate, mas dako ang gift pero same amount lang. So mura siya mura siya kanang JNT Express among principal ato nga time. Kay naay required height and width sa package and Ay, amount. ganahan ko ana. So na-appreciate ako 'to nga time, oo. Pero wala naman gud mi didto nga school kay nagbalhin mi balay no from the land of childhood home to the land of, the traffic, the Land of traffic. traffic. Oo. Land of traffic, oo. So moto nga wala na mi dito nga school, ta's namalhin mi dito sa kato nga school nga karon. So wala siya. Uy, napakoy isa na-remember lang Hmm. nako. Kato po na principal 'no, na-appreciate nako siya. Kato na principal kay gibawal niya ang birthday sa school. Ay, kanang magpadala og mga Bawal pagkaon. oo, bawal kay ang uban daw parents dili daw ka-afford magpa-birthday sa school. And if ikaw nga parent ka-afford, the other children will expect na ing-ana po daw ilang birthday, mga magpa-birthday sa school. Hmm. The other children. So mag-expect ang bata masakitan daw, mo na iyang Ay, explain. oo, ganahan ko Yeah, what ana. if dili daw ka-afford ang parent magpa-birthday sa school, so gibawal na lang niya ang birthday sa school. Kay ang uban baya kay magpa-Jollibee Oo. lunch sa school or McDonald lunch sa school, gibawal na niya. Kay basig magka-expectation daw ang tanan bata nga ing-anaon sila sa ilang Ay, parents. ganahan ko ana. O, Sensitive ganahan ko siya. ana. Dapat lang. Sensitive principal siya. Ganahan ko ato. Ganahan ko ato nga I time. like it. It was a very small school, not very popular, pero oo, sensitive sila sa mga ing-ana nga butang. Ganahan ko ato. Anyway, number 5, Belen or nativity scene. Di ni mawala. I think naa tanan balay ani. I could be wrong. Oh, pero kuan ni kanang Kay I think global ni siya sa mga Jesus right, believers me too. countries. Jesus believer. Jesus believer countries. Kay naaman po niya nativity scene sa mga ano, 'di ba? Sa laing nasod dili lang kadiri sa Pilipinas. Of course, yeah. Oo. Kay ako na ako'y Belen. Ako mother-in-law na Belen. I think it's very common ang Belen. And it's pag makita kog Belen, maski na anak ko'y Belen sa balay no. Tapos pag makita kog Belen baligya sa gawas na pod, maibog na pud ko. Mopalit Masina na ka. pud ko. Dili good pero maibog lang ko pag tanong ay 20K bye. Mahal 20K? kaayo ang mga Belen kring. Oo, dili sila barato kanang mga ceramic na Belen. Oo, wala ko Na dapat nag-expect yung mga ha. lights and sound. Nothing lights and sound. Hmm. So, mahal. Usay 15K, 5K, ana. Wala ko nakitang Belen na barato. Unless katong paper Belen, ay mga paper Belen kana, grabe, syaro po. Ay, oh, grabe naman pod. Oh, kita ko anang paper. Oo. I've seen Ang those. akong Belen kay kanang ceramic pod, pero at katong nga time napalit na ko to kay much money pa man. Oo. Pero karon pag makita ko, no, it's a no. Kay mahal kayo, no. Di advantage pud sila sa mga tao, maluya ko sa Belen, o ganahan ko ana. Maluya ko. Cute man gud. Oh, it's very cute. Anyway, dirita sa number 6, Noche Buena. Di ba? Oh, 'di ba? Ang uban countries, I don't know kung kita lang. I think kita we're lang. one of the few na lang. Kita lang. I think. Kay mag-celebrate sila Christmas, like Christmas dinner nila is a Christmas gyud nga dinner. Like 25, night of the 25. Kita 24. 24 ta. Nanatay Christmas dinner 24th, and then usually na leftover. We eat it again at midnight. Nganong nag-una ta? Maugani no Noche Buena, I think from the Spaniards na pud ni. Na-colonize man gud ta, guys. Ay, oo. Colonization. May I help you? So I think iconic jud siya. Iconic ni. Oo. Ganahan gani ko ana kay I like eating and I like hanging out with my family. Pagka-basic, I like eating. Yeah, I like eating. I like Christmas foods because they're not your regular dinner time foods. Gipaghandaan gina ninyo. Oo. So, I like it. Tapos kanang kuan pod kanang in recent years kami ni Naknak, akong husband si Nathaniel Blanc.
In recent years, mga siguro 5 years na niya or 6, 7, I'm not sure when we started it, pero wala namin naga-feast. In recent years, I don't know if it's 6, 7, 8, 9, 10 years, basta recently, wala namin naga-feast sa among family. Magluto gihapon ko, pero gamay lang. Dili ka tong spread. Like the whole table spread yun of food. Kutahay, magluto ko siguro, recently kuan lang, ham, spaghetti. Kana lang, dili ko mo kanang OA nga daghan kaayo sa table in Mm. recent years. 'Cause na-change siya because ano ganito? Di mahurot ang pagkaon, unsa ba? One reason na siya pero naa jud toy mas grabe nga reason. I don't see the point. Oh, yeah. That's fair. Mao na ako makita like I don't see the point. Kung naay pagkaon malipay good ko. Pero I don't see the point of having a lot of leftovers na kami lang mukaon. Yeah, that makes sense. And nagasimba man pud gud mi pag 24 and 25. So, I feel na mao na among celebration and then we just have a simple dinner. Karon ganing Pasko nagsabot na mi sa mga bata. Anak ko nangutana ko sila, "Unsa inyong gusto kaunon sa Pasko?" Tas ni anak ko, "Anak, pizza ra daw og spaghetti." Oh, that's So nice. mo na siya. Kay sa ato man kong pamilya kring tung bata pa ta, sa atong lolo, Mm. katong pa tong lolo lola. The spread. Daghan kay pagkaon, Ang guys. spread. Daghan kay pagkaon. As in, mga 24 ka leche flan, ang hamon, queso de bola, the mountain of fruits, arroz, Valenciana. Valenciana, oo, isa pa, hamonado, fried chicken, Daghan tapos kaayo. hotdog with marshmallows, Oh. kaldereta. Ay, daghan jud kayo guys. Napay uban na dili ma-serve sa table kay napuno na ang table. So giref lang sa ang uban. Ing ana kadaghan and then the leftovers sobra-sobra pod. Like sobra jud kaayo. Mapanusan ang all. Uy, di ba Oo. daghan man gud og ginapakaon sila sila mga magpapa sa una gud. Mga silingan. Oo, yes, to be fair daghan kaayo bisita, daghan o ginapakaon. But when I tried it with my family, kay syempre kung unsa ang inyong tradition sa imong childhood, murag madala nimo siya sa tradition sa imong family, di ba? Sa imong if you have your own family, murag madala nimo. When I tried that, murag mapansin ako over na pud ang leftover. Leftover gani no, Oh, leftover. gani leftover. Di po ko ganahan na daghan Gani. leftover. Oo nya, 'di ba? You said na imuhang family dili ganahan mo kaon og leftovers. I'm the only one in my family who eats leftovers. And so I don't want I like eating. because I like eating. Masayangan gyud ko pagkaon, but you know what? Yeah. That's why magbisita lang me. Magbisita lang me sa Pasko o sa New Year, makipatluck lang me. Gani mas maayo pa na ing ana like ako kutay magpatluck ta, magdala ko pizza ug spaghetti, nya ikaw magdala ka this and this, and then akong mama magluto ko this and this, akong kuya mag this and this. Ing ana na lang nya ang leftovers usually wala na kay naay leftovers pero gamay lang like kanang manageable pa ba like Manageable. makaon pa siya the next day mahurot. Mm. Oo, mahurot. Mhm. Kay ang uban man gud ang leftover mag 3 days, 4 days, 5 days ang paksiw gipaksiw na pud hantod ang paksiw giprito, ang giprito gisabaw din, ang sabaw giprito, then gipaksiw balik. Mga ingana na mga Sobra ra pod ang leftovers. yeah. Mo na nga katong recent years wala kayo ko naghanda jud. Kanang naay handa pero 2 or 3 dishes. Tama na siya. Mm. And ang New Year noon, medyo kuan ko sa New Year, medyo kailangan na i-celebration. I don't know, unsa man ko tangaon pod. Kaya ang New Year man gud kay murag salubong man gud siya sa bagong tuig. So we have to be abundant to manifest the abundance of the New Abundance. Year. Murag ana no, Oo. superstitious kay ta mga Pilipino no. Yes. Sa mami na to na nakuha ang pagka-superstitious. Yes. Grabe siya ka-superstitious. Ay kamamanay dapat jud di ay like our lola. Yes. Kay bawalan ko sa una maniligo gabi Kay mo gawas daw ang grasya.
Na-remember na ako pero wala na ko siya na-practice gyud like karon manilig ko anytime. Murag daghan kog nawala nga superstition from our grandparents. Pero si mami naa pa gamay. Oo, nga na, no? Mm. Next is caroling or pamaskong kanang namasko ba? Namasko. Oo, namasko gani. Oo. Unya, kani feeling ni nako nag-fade out gid ni siya. Ay, Or medyo no. are we getting old? Unsa ba? No, I think it matters pud nga naa ta sa Davao City. Mo na wala kay naga-caroling diri kay ani man gud na kung moadto man gud ko og laing lugar for example nami sa Sigaboy. Mm. Na may nagapamasko dito kring? Ay, Ay nagapamasko nagyapon? dito na ay kay tungod dili bawal ang pabuto. I think when the city kanang gibawal ang pabuto ba, pagka wala sa pabuto murag dili kaayo nimo na ma-feel ang Christmas diri sa Davao kay or New Year kay wala man gud ang kanang festive na mga firecrackers na madungog nimo randomly in the middle of the day. Walay mga ingana. So I think naka-affect pud na siya sa mga namasko like Tama din. murag nag-second guess sila ba like mamasko na ba ko? Murag dili pa man kayo festive. Murag sila Dili pa man maikog unsa feel og ba? dili pa man kayo feel ang Pasko. Uy, murag wala pa may dekorasyon ning mga balayan ni diri. Oo, murag ingana ba no, feel nimo naka-affect ng walay firecrackers mo Oo, dili feel kayo nako. festive. Oo, so man nang walay kay mamasko pero kung moadto ko sa laing lugar festive man sila na na yung mga sparkler, nasuya ka no. Oh, Kaya nasuyo makapalit ko mo yung gamay. sparkler sa May Carmen, ay may pa di ta diri magpasko. What do you think? We'll talk about it. Anyway, kada pong number 8 kay kanang unsa man ni aginaldo pamasko. Ay kanang mga ninong-ninang. Oo, ninong-ninang. Uso pa na siya. Right. Nagahatag gihapon ta og mga gifts sa ato ang mga nephews and children and our godchildren. Nephews ra gyud imong giingon no. Wa kani og niece kaluoy pud sa atong mama. Nga naman. Wala jud kani og niece, way babae. Wala man siya babae. Nephews ra jud oy. Puro ra jud lalaki ang apo ni mami. Puro ra jud lalaki ang ato ang mga Baw mga apo, kaluoy. nephew. Naahinuon tay only girl na. Natay bagong only girl sa side sa ato ang igagaw na isa. Bali apo sa atong uncle. Oo, apo sa Which is uncle. apo sa atong mommy from the brother side. Oo. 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 Medyo outside na sa first, pero sa second. Outside the immediate circle. Yeah. Unya, ana pa si mami kaganina, pag September na, mosilip na daw na si Jose Marichan. Holiday music everywhere. Ay, oo. Mosilip na Si na si Mariah Jose Carey Marichan. dyan na. Si Mariah Carey ang Patis song Mariah sa mall. Carey. Dili lang si Mariah Carey nakaroon ang song sa mall. Ay, na-notice na ko, grabe na po si Kelly Clarkson. Mao ba? Unsa yung Christmas song? Yeah, man ang I don't mean nothing. Na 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 you. Kana ba? Na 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 dreams come true. Ay, yaha din na. Yeah. Pero minti na gina-play. Okay. Pati si Kuan, pati Britney Spears, katong Santa, Can You Hear Me? Santa, can you hear me? I want my baby, baby. Pero si Jose Marichan Jud, magsugod na og, ay, dili ko ganahan na nakanta Jud. I don't know why. It makes me sad. It's sad. Oo. Yeah. Do you think it's sad? I don't care. I don't like that song at all. It's miserable. I don't like it. Ako no, honestly, ma-abuse yun ako ng kanang kuan. All I Want for Christmas Is You by Mariah Carey. But other than that, we have started in recent years lang po ni like 2 or 3 years na running 2-3 years. Naga-play nami og albums gyud kami sa among pamilya, kami ni Naknak. Naga-play nami og albums para quality ang madungog sa among mga anak na mga music. That's so I-curate nice. yun na mo. I-curate yun na mo like PJ Morton na Christmas album and then Tori Kelly nga Christmas album. And then apoy karon recently kay naga-play na ko Glayfe nga Christmas album, na siya Christmas album. Napoy Jacob Collier na basta gusto na ako kanang ang high quality.
Mga kuan, mga dili mainstream. Only the Dili best of the best. mainstream. Oh, Yes, only the best of the best. Para sa ako kay subjective man ang best, 'di ba? Ay mo bagay. pagbuot. Tapos oo, tapos kanang kuan pod kanang recently pod sige ko pa-play og Christmas jazz ng mga instrumental and then kanang ang background sa TV, 'di ba uso nang kanang fireplace Fireplace na background music, na naay background na music. yes, na naing ana sa YouTube pero ano siya, Christmas jazz instrumental then ang background music is either snow or kanang mga Ay, kanang hot background video, cocoa. you mean? Yeah, the background video, sorry. The background video kay hot cocoa with marshmallows on it, then a Christmas tree sa likod. Basta kanang mga aesthetic na mga view. Oh, ganahan ko ana, ganahan ko View ana. from a window, ano, gina-play na ko na. Mao lang. Ganahan ko ana, ganahan ko ana. Para pud pag kay kung adto man ko kog mall, madungog naman gud ako si Jose Marichan, si Mariah Carey, si Kelly Clarkson, si Ariana Grande, madungog po na ako ang Pentatonix. Always naman good na. So pag abot sa balay para maiba, ana ba? Para malahi na pud. Bitaw no. Hmm. Ang kanay ang ika-9, Manito or Manita, Secret Santa. Kani dili man ni Right. mawala ni. Naa I paghihapon think ni. every country kay ginabuhat yata ni dili siya like exclusive sa ato di para sa parol more exclusive na sa ato diri og simbang gabi Mm. kani everywhere in the world there's always Secret Santa, I think. Oo. Diri sa ato kay uso siya sa schools, pati sa work. Mas grabe noon ni sa work o sa Ay, school no. kaysa sa balay. Oo. Naga Secret Santa man may sa balay pero mas grabe ang gasto sa sa gawa sa school and sa work and sa 'di ba na mga requirement like minimum 700, 1,000 ano mga ingana. Hmm. Makuan ko, ma-pressure ta kay daghan pa tag bata no. Daghan gani kaayo kag anak no, daghan kaayo mag-Christmas party, daghan kaayo mag-manito-manita, mag-Secret Santa. Unya wala pa joy Yes, kuan, wala pa joy budget, ay walay specified na amount. gani. Wala lagi ingon na pila or what. Pero naman usahay pero naa po usahay wala. Ano ko ma-pressure po ta daghan kitag anak, 'di ba? Number 10 is Christmas parties. Murag ingon naman nato ni. I mean, it's also similar sa number 4 na reunions. Normal man na Christmas party diri. Oo, dili na And mawala in other dapat. countries. Yes. Dili dapat na mawala. Actually, uso gina siya I think globally sa mga countries na naga-celebrate of Christmas. Because it is it is a festive time of the year na mag-off ang mga tao, mag-day off ba ang mga tao, mag-holiday ang mga tao. Right. It's the most Wonderful wonderful time of the year. Mao na siya. Mao lang to guys, dili na ta to pero bago na mag-Biz Academy sa ko. Oh, sige daw. Biz Academy is where we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is hagit. What is hagit? The Bisaya word hagit in English means challenge or dare. It's often used when referring to something difficult that tests your strength, patience, or courage. Kabalo na mo. Mo na to, kabalo na mo. Sample sentences. Ay, a hagit is noun? No. Yes, it is. Ay, pwede siya verb. Ay, no. Oo. Dumadugagan lang siya og kanang mga suffix, pero pwede siya verb. Sige, as a noun, mo ni siya ang sample sentence. Dako kaayo ni nga hagit para sa akong kinabuhi. Right. In English, that means this is a very big challenge in my life. Tapos kung verb siya, gihagit ko sa akong amigo mga mag-singing contest me. Gihagit. Mura gibutangan lang og prefix na gi. Oo. So na verb siya. Na verb siya. So that means my friend dared me to join a singing contest. Correct. Mo na to is the word hagit. Mag-vote in the poll then kuan ni siya. Question jud ni siya, guys. Dili ni siya. Vote in the poll lang ang title pero ambot nga nung walay poll. Basta way mag-vote. Kuan lang. Og ang pangutana. Okay na. Nawala naman gud na. Kanino? Naaba mi na miss na Filipino iconic
Christmas traditions. Nawala na po ko. Iconic Filipino Christmas traditions. Right. Oh, question na siya. Walay poll, question na siya. O, para Pag-comment paki-comment na lang. mo. Comment mo Mhm. sa Spotify, YouTube, or Facebook. Hala, nawala ka, Timo. Balik pa ka. Ay, nagbalik ko. Dili na kong balik. Ay, nagbalik ko. O sige na, maora to guys. Thank you so Gani. much. Insert outro. Bye-bye. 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 Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!